Ang katapusang letter sa word nga hope, unsa man? E. So muna naroy atong ikaupat marong adlaw sa kuan, ang ato sang pamalandong na sa letter E. Unsa ganitong H? Humility. Ang O? Ang P? Prayer or piety. Ang E? Kutob sa nakaatin sa atong Advent Recollection kay bawo na mo. Excellence. Unsa man ang binisaya sa excellence? Asawan? Ang labing maayo nga mahimo nimo. Excellent. Nya, kung imo na nang buhaton, matod pas Tagalog, sana, kagalingan or magaling. Ano? Kung imo nang buhaton, daghan jud kag achievements. Kanang mga tao nga kanunay naningkamot nga the best gyud ang effort nga iyang ihatag og ang focus og ang sakripisyo nga iyang ihatag sa iyang buhat, do na gid nay maayong kaugmaon. Lingi ay imong tupad. Ing na excellent tanang imong naong. Naka na imong naong ba excellent? Unsaon man pagsukod ang excellence sa kalibutanon nga sukdanan, kinahanglan gyud makuha nimo ang gitawag og honorable or honors. Muna daghan kayrong nag-away tungod anang title nga honorable. Hangtod god barangay konsehal mag-away tungod lang anang title nga honorable kay mangita gitag honor. I-post dayon sa social media o sa newspaper, top notcher, board top notcher, bar top notcher. Ano ba? Honorable. I-post dayon sa atong social media kinsa tong na-elected pagka senador, pagka congressman, pagka sa pailain dia, presidente, vice presidente, konsehal, board member. Unya resulta ra day mag-away, mga way batasan. Maunay honorable, magsigig away, dishonorable. Kita kag taong palaaway, i-honor pa na nimo, magsigig sinawayay, magsigig gasto sa kwarta sa atong nasod, bilyon-bilyon, para las away, mga dishonorable. Ngano mang na dishonorable nga honorable man ta na sila, tungod kay dili excellent life ang ilang gipuy-an. O unsa man ang excellent life diha sa matas Ginoo, makita nato sa atong unang pagbasa o sa atong ebanghelyo ang kinabuhi ni Manoah, kinabuhi ni Isabel, ni Zacarias. Number 1, ilag yung gihalad sa Ginoo ang ilang kinabuhi. Bisan pagmuragway paglaom nga mga anak sila, sige lang yapog alagad sa Ginoo, sige lang yapog simba. Kita usahay, dali man kayo ma-discourage. Hutdon ko ning siyam kaadlaw sa misa di Galileo, aron ko mulampo sa akong tumong. Paghuman sa siyam kaadlaw, na failure manoon. Mahay dayon, why ayo. Hutdon ko ning misa di Galileo, sundan pagid nako sa nobina sa Santo Niño ini ka Enero. Hutdon ginakog tambong, aron lang gyud ko makauyab, pasti lang gid. Wa na maginoon ka uyab unya katong imong crush nakuha pagis imong best friend, sus makaingon ka may pamatay, way ayo ning Ginoo. Ayaw sa tanan natong buhaton, nindot man ang resulta o bati, ihalad nas Ginoo. Kay paras Ginoo, kung imo ganinang gihalad, imo ganinang gibuhat aron malipay ang Ginoo, kana excellent work na siya. Kanang imong colors buhok, makalipay nas Ginoo.
Kinsa may gihalaran nimo ana. Kanang imong kilay karon, kinsa may gihalaran nimo ana. Kanang imong pilok nga sinumpayan naman na, baog-baog pa, kinsa may imong gihalaran ana. Kanang imong lagom-lagom nga naong nga imo nang gipaputi, kinsa may imong gihalaran ana. Kanang paningkamot nimo siging inom anang pills para di lang yung ka magmabdos, kinsa may imong gihalaran ana. Makalipay nas Ginoo kanang imong pagpalaygit, kanang pagsigig suksok anang ayude, makalipay na. Ha? Uy. Kanang sige nimong duwa anang cellphone, siging cellphone hangtod kaadlawon, hangtod buntag, siging cellphone, naong nimo analagid sa cellphone. Sa makalipay nas Ginoo, kinsa may gihalaran nimo ana? Basig ang yawa. Mo na ha? Una, ang tanan natong buhaton, ang Ginoo mo'y atong lipayon. Bahala nagsawayon ta. Ako bitaw, sigihan man kong saway. Naong ni mo pader, sige na lang kag pangwarta. Na may mga basher po diya social media. Naong ni mo, mura na lang nag-slat. Hingwarta kang paria ka. Sige lang yung kong baligya o slat. Nga naman, wa man ko magbuhat ani, aron lipayon tamo or lipayon ko ang akong ibuhat ani. Sugos Ginoo para sa kaayuhan simbahan, buhaton ko ni. Bahala nagdi mo mamalit, total kamo raman sa maimpierno. No, nilingay imong tupad. Ing na pila na islat na palit ni moron. Ana. Ikaduha nga excellent para sa matas Ginoo. Kinahanglan nga ang imong gibuhat, ang atong gibuhat hastang atong giplano para gyud sa kaayuhan sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. Kana bang makaayo sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. Mao na ang sugo ni Kristo, love your neighbors as yourself. Wa siya maingon, love yourself and then your neighbor second. Neighbor gyud unahon, dili ang kaugalingon. Sige, lingi ako no ng imong tupad, labi na nang natog. Lingi ba? Ing na nakalipay nimong akong baho karon? Nakini akong baho ron ba? Nakalipay nimo? Kamo mga asawa, pangutan ako no inyong bana sa inyong gibuhat karon, nalipay siya? Pangutan na ba? Naaman na sa inyong tupad ang uban, ina, lipay ra ka sa akong gibuhat. Maingon na imong bana, no nga na yan, kapoy ba nimo? Pero maingon imong bana, yes, the best. Kana, padayon na siya. Kamu sa mga bana, pangutan na sa nanyong asawa, kini akong pagpangabit, dahil nalipay kani. Kini pag sige na kog sugal, sige na kog inom, suyo pagyod, nalipay kani. Ana ba? Kamu mga ginikanan, pangutan ako no na inyong mga anak, ina kining among pagsigig yaw-yaw day, dong, nalipay mo ani. Kining among siging sugo, nalipay mo ani. Ana ba? Dili kay imo nang padayonon kay malipay ka. Tanawa ang kalipay sa imong isig katao. Kamo sang mga anak, ing nama, kaning among pagsigig duwa aning cellphone o computer, nya nahagbong pagyud ko sa akong exam, kanang nalipay mo ani? Ana ba? Kining among kadakog kaon, nga di gid mi manghugas among gikanan, nalipay ra mo ani ma? Ana, no? Kaning dugay kay mi mo bangon, pero dugay sa kay matug, dugay pa jud kay mo bangon, nalipay ra mo ani, nya di ra bagid mi kapamilo sa among gihigdaan, nalipay ra mo? Ako mangutana sa kuninyo, kinirong gibuhat nato sa simbahan, kining tanan natong project, nalipay ra mo? Kusga. Sige, akong isulti ninyo ha, pila pay atong slot nga wa mahalin. Lipaya sa taon ko ninyo. Atong SBF dag para giniibayad sa atong mga contractors, humana ilang projects atong kumbinto pero napatay bayronon, lipayo nato sila, palit mog slot. SBF dag napay 13,757 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Naas ni siya 16 slot challenge nga tag 8,345 na atong nadawat. Nya ang hali nato sa SBF dag 46,243 na. Lipay kay taani pero niya pagyoy sobra nga upamahalin, makaguol pa ni gamay. Palit mo ha,
Gotob Pizza 25. Unya kaning atong Santo Niño's Healing Gifts, bag-o ni natong slot para sa atong Christmas celebrations o sa Santo Niño nga festivities ika-January, atong halin 3,384. Napay 36,616 ka slots nga available. Makalipay gini kung mo palit mo ani tag 100 pesos ra gyud. Nya nasa ni 25 slot challenge nga tag 2,500, nakadawat na sa tag 48 ka slots. Nya ka challenge. Nya nga tong lugaw, kani hapit na jud ko malipay ani. 72 to ka slots, 3,500. Ang atong halin 63 na. Ang atong kuwang 9 na lang. Hota na na inyo karon 3,500 agon ni. So pakpakan na to ang namalit og slots. Kay nakalipay ni nato. Labi na gyud mahurot dayon ni karon. Ako bitaw na ako'y experience di hinuon tanan, pero na jud ko'y the best nga experience karong bag-o. Sige marog imbitar na ako ang mga kompanya, misa, Christmas party. Kabaligyaon kita kay kog slot, pero mura man sa kog mauwaw. Naku adto lang jud ko mamaligya sa simbahan oy. Kanang ang nindutan kita ko ba? Kamo inyo kong imbitar, paliti kon yung slot. Ana unta ba? Pero gidungog Dios Ginoo akong pagampo. Dunay usa ka kompanya nga akong gimisahan nga ang ilang pinaka-head ba kanang murag tawa CEO ba nang tawagan na? Giingna niya ang tanang nanambong sa ilang kuan kanang ilang party. Mupalit gyud mong slot, gaandam siya envelope, gi-distribute gyud niya. Hatag din siya stipend ako pag humas misa ug iyang gipahatag ang tanang slot. Basta lagi hapit mo sa kadangaw ang gibag-os envelope nya iya jud gibalik-balik pader sa slot ni sa slot ni. Tingali ingon siya basig imo nang balihon ang stipend mo na slot nya kana. Kay dako pero di ko manguhaan na kay irespeto jud na nako antor ako sa stipend ako tong dadon diri pero slot gito siya nakaana ko ba paglakaw nako talagsaon sa to siya da sana all. So ako ning i-announce karon kamo ay namo pangimbitar nako og misa basta di mo palit og slot. Nya kamong mga managers, kamong mga tagiyag kompanya nga mo imbitar nako sunda to ninyo katong the best kayo nga head nila nga ang tanan gitagaan gyud niya envelope niya pasuwat angan kahibaw kay sa unsay sistema isuwat inyo ngan sa envelope niya butangi dag amount si father na mag-igo ana sa slot dito ana niya pag saka nako sa kong room na ay text Father, testimonya lang ni, pwede ni mo isulti, ay lang ako ngan. Ang sama na akong basa. Na ako'y amiga, Father, na pobre kay ni siya, nagtrabaho. Niya akong giingnan, palit og slot. Ni palit gid siya slot, Father. Usara sa gyud ka slot yang napalit, wa sa siya musultig unsa. Ingon ni siya, abi nimo, Father, pagka dangtan og mga pilato, mga 3 weeks man tingito, namatay iyang iyaan, nga tiguwang. Namatay. Naku, unsa may nakaayo ani. Ako pa yung gibasag padayon. Siya Father, pagbasa ron sa last will, usa siya natagaan og house and lot. Gibinlan siya house and lot. Kay nakaatiman din siya siyang iyaan nga baliwara to niya. Nag-alagad siya dito, nalipay day kayo adto ang iyang iyaan. Og gihinumduman gito siyang iyaan, wa siya kalimti. Kay dato man to, gitagaan gid siya house and lot. Nako ay kabalaka sa sunod kana na sad siya ay mamatay. Pero may na lang kay nakapalit siya slot pero dili ni ingon ani ang atong totoo naman sa na kun mo na itong focus. Ang focus lipaya ang imong isig katao. Kanang pagsigig pangurakot des atong gobyerno makalipay ba na natong mga tao? Makalipay? Kanang panahon sa eleksyon o wa na eleksyon magsigig away ang ato mga elected o non-elected officials makalipay na nato dili kanang ilang pagsigig gasto anang kwarta bilyon wa gani subay-subay og hain na padong makalipay na nato kining among pagsigig pasa anang sibot dinhi sa simbahan ana makalipay na ninyo uy tubag may nangi-appeal sa ninatong amo
Kining among pagsigig panindot sa simbahan, makalipay ni ninyo? Kining atong pagpangtukod og mga balay, makalipay ni ninyo? Pagpanghatag na tugbugas nga 5 kilo rice ngadto sa mga taong way gikaon, makalipay ni? Nya og digin mo mopalit og slot para ani makalipay na nila? O kana palit dayon. Anaara pag-check kung excellent ba imong gibuhat. Nga ang last nga makahatag og excellence sa atong gibuhat atubangan sa Ginoo og maghatag natog tin-aw nga paglaom kana giyong makaluwas sa kalag. Do everything to save your soul. Magunsa mag naghigugmaay mo, nagsige mong ingon I love you very much, nothing gonna change my love for you, pero gasige mong premarital sex, makaluwas ba na sa kalag? Magunsa mag-excellent kay ka, top notcher ka sa board exams, pero gasigi ka og puyo-puyo, wa mo'y kasal. Makaluwas ng imong pagka-top notcher? Tubag. Magunsa maggwapa kay ka, gwapo kay kastanan, pero palakira kay ka, bisag kinsalay imong i-partner sa imong kinabuhi, makaluwas na sa imong kalag. Bright kay kastanan, perfect ka kanunay sa exam, pero bakakon kay ka, may kay kamudag, manipulation, makaluwas na. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Lingi Ina ka ng imong naong, makaluwas na sa imong kalag. Ina ka ng imong naong ron ba, makaluwas na sa imong kalag. Depende. Kung ang imong naong, Diyos nun, o ang imong paghatag og share sa imong naong makahatag og kalipay, luwas. Kanang inyong mga sinuloban inig misa, kamong mga babae, kanang inyong pakita ng inyong shoulder, off shoulder, nya kanang pakita-kita ng kanal dire, sa mana makaluwas na dili. Kanang angkas-angkas ninyo anang motor nga dayon mog jacket dire, nya ang inyo diring ubos hapit ng inyong kigol na ngakita. Nya angkas pa ng motor nga igwad kayo og angkasanan, hapit na mo na nagtuwad, makaluwas nagkalag. Hasta pare, peligrong maimpas. Amay, di may mutanaw na. Mas kusog pa may mututo ka na. Sus, inana palang madri ay ba? Di sa may maana yun. Impas among kalaga na. Kana ba? I-check. Kining akong gisulob, kining akong linihukan, kining akong sinultihan, kining akong binuhatan, makaluwas ba o kalag. That is the final check. Muna ang gibuhat ni Zacarias na amang siya. Kaya nga naman, iyang gisupak ang kabubutos Ginoo. Wa siya maluwas na amang. Pero ang nisunod sa Ginoo, naluwas ang kalag.